Gipahigayon ang swab testing sa kapin sa 40 ka mga tao sa Dakbayan Talisay nga dunay contact sa nagpositibo sa COVID-19. Samtang misaka ng tustulo ka kaso ang nagpositibo. Silian Singkulan sa report. Kini ang larawan sa mga frontliners sa City Health Office ug Talisay Disaster Office sa ilang pag-ampo sa wala pa sugdi ang swab testing nga gipahigayon dito sa gym sa Barangay San Roque. Matod ni Mayor Samsam Gulyas nga adunay 48 ka mga tawo ang na-swab test. Kini human sa contact tracing sa mga tawo nga nahinabi ug nakapaduol sa patient number 2 nga nagpositibo sa COVID-19 sa Dakbayan. Katong direct contact nila. Kung naay mo positive niya na, then we have to contact trace again regarding atong individual na positive. Human ini, gipahigayon usab dayon ang decontamination operation. Hangtod karon, gihuwat pa ang resulta sa napahigayong swab testing. Samtang may ikatulong kaso na nanatala ang Dakbayan nga nagpositibo sa COVID-19 sa Barangay Dumlong. Gipahibaw sa mayor nga usa kini ka health worker nga katapusang nakauli sa Dakbayan ni adtong Abril 15. Moagi usab og swab testing ang mga membro sa pamilya bisan pa man og nilapas na sila sa 14-day period. April 15 was the last time she saw her family. Then niadto na siya gihouse sa Cebu City. Ang nahitabo, niagi na siya sa 14-day period without symptoms. Ang ato na lang isigurado lang yun if i-swab, angay lang yun sila i-swab para masigurado yun. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.